Ganahan man unta si Herodes maminaw ni Juan, pero nganong iya mang gipapatay si Juan? Ibaw mo? Tungod sa iyang saad ngadto sa dalagita. Ngano man kay mas gitahod ni Herodes ang iyang kaugalingon kaysa Ginoo. Nangangkon siya tungod kay siya may hari, siya'y tag-iya sa tanan. Apil ng asawa sa iyang igsuon nga si Herodias, giangkon na niya nga iyang asawa. No, kay siya goy hawd. Kaning garbo nga maoy gibatunan ni Herodes, peligro kay ni, mga igsuon. Kana bang magsige tag pangangkon, musangko gyud tas pagka-kriminal. Hiling nga imong tupad ing na nangangkon ka sa imong bana or sa imong asawa or sa imong anak or sa imong balay na musangko gyud ka pagka-kriminal. No? Kay tungod sa imong gugma ng imong giangkon, mo patay ka or mo himo kag mga buhat nga di na gyud maayo. Mao na sa atong unang pagbasa, gihulagway dinhi nga ang Ginoo nag-instruct sa mga Israelita, katong iyang pinili nga katawhan, nga kada 50 ka tuig ila gyung i-disown ang tanan nga ilang gihuptan. Kung naa sila'y mga ulipon, papulion. Kung naa sila'y mga yuta nga napalit, iuli sa original nga tag-iya. Nindot, no? Hoy. Kada 50 ka tuig, inig-celebrate ninyo og golden wedding anniversary, iuli day ng imong bana kanang imong asawa ngadto sa ila. Ana, gitawag na siya og jubilee year at tuig sa kalipay. Iuli ba? Yeah, dili na ko manghilabot nimo. I set you free. Ana. 50 na katuig ang milabay sa inyong panagtiayon. So mga naana na siya sa mga 75 ang edad or 80 ang edad. Nya magsungko day na siya or mag-wheelchair. Bye-bye. Ana, no? Nindota ka, no? Nya inigsunod na sang tuig na magbalik na sad mo na nya okay mo ana kanang imong balay nga napalit diha sa subdivision, after mga 50 ka tuig iuli sa na ngadto sa tag-iya. Sa ato pa, ang tag-iya na siyuta mo'y tag-iya sa subdivision. Okay mo na? Uy, di ba mo mutingog? Okay, dili? Sige, instruction ba yan sa Ginoo? Nya giusab man ni Hesus, giklaro naman ni Hesus, pag-abot na sa iyang panahon, dili naman 50 ka tuig. Unsa man iyang giingon? Kung buot mong mosunod kanako, ibaligya ang tanan, biyai ang tanan og sunod kanako. Mas grabe ning kang Hesus, ano? Katong sa una, kada raman 50 ka tuig. Pag-abot ng Hesus, biyaan na gid tanan. Pasabot ayaw na gid nag-angkona ang imong balay, kanang imong yuta, kanang imong kwarta, apil na ng imong asawa, anak, hastang imong kaugalingon, matod pa niya, biyae. Kay kinsa tong dili mo biya, dili angay niya og dili kasulod og langit. Mao na siya nindot kaayo. Mao na gusto gani kang mahimong balaan, ayaw na gyud pangangkon. Nya unsa may imong isulti, iya ni sa Ginoo. Mao na kana mga balaan nga tao, kana mga santos kay mga tao nga atong gipang-intron, mga babae ana, wa gyud mangiski sa kilay, wa magpa-colors buhok, wa magpausab-usab silang naong. Ngano man, managana sila kay iya ra ba nis Ginoo? Samot na nang magpailis og genital organ. Samot na na nga laki magbinabay, babae maglinaki. Mananghid sa tas Ginoo. Mao na si Juan nga magbubunyag, bisag bata pa kay, batanon pa kay si ato, apil sad si Jesus, wa gyud mangangkon sa ilang lawas, gani ang ilang lawas gigamit aron pagtuman sa sugo sa Ginoo. Unya kay gipatay man sila. Ah, okay ra. Ilingi ay mong tupad be. Inasugot kag patyon. Ay na. Musugot dili. Oh, lingo dayon, di ba ta pa dire? Ah, mao na na. Og di ka musugot patyon, mahimo gyud kang murderer. Og di ba nimo mamurder physically, mamurder gina nimo sa imong hunahuna og kasing-kasing, matod para ba ni Kristo, ginaingon ayaw pagpatay. Ang magpatay sa iyang isigkatao, ibanlod sa impyerno. Pero matod pa niya, sultihan ko kamo karon, ang nasuko sa iyang isigkatao, ibanlod sad sa impyerno. Kinsa to maghingag, buang, tonto, kwanggol sa iyang isigkatao, ibanlod gyapos impyerno. Pasti lang daghanang impyernohonon anirong nanimba, apil na ning nagmisa, mga murderer. Kay kung mangangkon ko ka, masuko man kag hilabtan mo na ang imong mga anak, imo gyud makasaban kay nangangkon man ka nga mao ni imong mga butang. Inighilabot sa imong anak, maghugaw-hugaw, mabuak ba na, ah, hapak dayon, ikaw ba, kabadlungon gud nimo. Oh, ana din, no? Nganong gihilabtan na nimong akong. Nya hilabtan sa eh, pare naman. Hilabtan sa pare imong asawa, unsa man? Masuko ka sa pare. Ha? Bana? Masuko ka kana bang balikasos pare ba? Animal ka, bogo kang lektora ka, anaon ba ro? Nya musumbong imong asawa, dong si father ba gipakauwawan man ko des atubangas publiko, asa nang parian ay putlan tanas liog ng animal. Awa na nahimo na kang murderer. Pero nangangkon ka ug wa ka moangkon sa imong asawa, gibalik ka sa pare nga nayawaan, maingon ra sad ka, sagdi lang day, giyawaan ra nas father karon. Basin pag maulian ra na ugma, padayon lag lektor hantod tamparoson jud kang father. Nya ipatamparos lang sa pikas. Nindota ka no, ana ka nga pagkabada. Wagi away, way gubat. Mao na ang gustos Ginoo dunay moment of joy. Nya kinsa tong mutuman ani kanunay malipayon. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, sa to'y atong tubag? O Dios, magdaig unta kanimo ang tanang mga nasod. Makadaig kita. Ang Russia ug ang Ukraine karon di na makadaig sa Ginoo kay ngan man siging binumbahay, kay siging inangkunay nga ako ni patyon tika kay nganong imo ning ilugon ang ako. Oh, napatay gyud, di kadaig sa Ginoo eh. Pero mohunong na na sila gubat kay moingon na di man day ni ato eh, nganong magpinatyanay man ta, iya man day ni Ginoo, pasaylo taon ko Ginoo, pasaylo ako ig-ana. Nya mabalita des tibuok kalibutan hunong ng gubat kay nagpasayloay na sila, pastilan ang tanang nasod makaingon gyud, "Praise the Lord," no? Kanang mga asawag bana nga nagbuwag karon tungod sa mga garbo, ako ding akong kaugalingon, imo kong giabusaran, buwagan ti kang panuwaya ka, nagbuwag na ang mga anak-anak nga nagkatibulaag na karon, wa nay klarong amahan o ginahan, di makadaig sa Ginoo, nagantos sa pagkawa na nilay pamilya. Pero mag-uli na sila, maghiusa, moingon din ang mga anak, "Praise the Lord, nabalik na gid taos papa, nabalik na gid taos mama." Anong tutok ba mo nako? Kanang mga managsuon ron nga nagkinihaay tungod anang inyong mga kabtangan nga sinunod sa inyong ginikanan nga wa maayong pagkabahin, sige mo kinihaay nya ang inyong mga anak inyo sang iapil, nya mga amigo ra ba silag amiga kay manag-agaw sila, inyo sang iapil, ay taga dito, ay taga dito, ay taga dito, mga iluga na gyuta, mga panuay na, ay ko ay ka ah, magsige to sila paita ani oy, magkita-kita so ngano man atong mga ginikanan, mana na sila. Pero mag-uli na mo. Ik-atras na tong kaso, wala na ikasuhay, maglamanuhay na, muila na nga di man diay ni ato, iya man diay Ginoo, makaingon dayon to mga anak hastang mga silingan, "Praise the Lord, naginuhuan na gid in town." No? Sige, lingay mo tupad. Ing na, wa karoy kaso. Wa kay kaso ron, wa kay kiha, wa karoy gibungol-bungulan. Oh, mga buangon kita sa tanan. Unsa may buhaton aron malipay ta, magsige lang tag paambitay sa tanan nga atong nadawat gikas Ginoo. Kana gyud makalipay, mag-inambitay, sharing, sharing. Muna, congratulations sa nagsigig share nganhi nato pinaagis pagpalit og slots. Yeah, ing na imong tupad na congrats ha. Nakapalit man kano. Na. Nya di gani mo tubag pasabot ana wa gina mo palit. Magkusmod ng iyang naong. Ah, salamat kayo eh. Kay as of yesterday, ang atong halin sa atong slots nga SBF DAG para sa atong kumbinto niabot na og 38,822 ka slots. Oh, pakpak. Gamay na lang kaayo. Di pa man sa gyud noon gamay kaayo. Ubos na ba ang nahibilin? 37,178 na lang ang nahibilin. Oh, paspasin ni ninyo og palit. Nya haron mapaspas ni ugma adlawa kutob sige pa man tag apil aning or paapil aning four slot challenge. Ang atong four slot challenge last day ugma. So kung makapalit mo ani, dako kay mo gracias Ginoo. Di bitaw eh. Oh, dako eh. Syunaga malipay mo nga ako ugma mo 4 years naman ko. Sumad naman ko 4 years dinhi sa atong simbahan isip inyong parish priest. Kadtong tanan nga nalipay nga ako nahimong parish priest dinhi for 4 years, hala, pamalit mo 4 slots sa SBF DAG, bali 2,000 pesos. As of yesterday, ang atong nadawat nga 4 slot challenge ning abot na sad og 1,463 ka 4 slots challenge. Ah, salamat kayo. Siguro gyud kung naay mga 1,400 katao nga nalipay nga na parish priest ko dinhi. Online parishioners og territorial parishioners. Og mapun-an pa ni, ugma, hangtod ugma. Palita lang ni ninyo pero alam mo kumpiyansa sa mga scammers na ni-report nako nga, "Father, nakabayad baya mi?" Aon sa to ang iyang tintong igagaw, naka donate ko no og para sa prisuhan kay naa man say scammer nga nagsige sad ako nga pag gigamit mo na gyud kay mo kumpiyansa, verify gyud ang mga ngan kana inig misa na to, kanang atong i-flash dinhi inig offertory og sa final song, tan-awa gid ang mga ngan diha kay mo na mga official nato nga mga contact persons og account sa GCash og sa bangko. Na ako na ining ngan gid nako Padriciano Ubod, pero ang GCash account og ang number og ang ngan dili ngan sa akong sekretary kani si Remedios Ocaba or si Hinara Laborte or si Edna Barosa or si Bernardo Jacobi. Mao man ni ang ato mga official other in addition ako. Sus, nakahatag gyud ko no mga 50 mil man tingin to kapin. Oh. Ang usa mo aksyon na sa nung taghatag kay para na sad sa sunod buwan, kay karon man tong buwan na ang gipangayo kuno ato. May gani kay nakabantay siya, di man ni maoy ngan sa sekretary ni Father. Oh, nitawag siya nga dinhim tin tumutawag o giingnan siya, "Di man na namo kauban dire, wa man mi ana." May masakay mo tubag-tubag ingan, "Di lagi ni mao ang imong sekretary siya nanakoy bag-o karon, mas direct ni nga kuan sister, mag sister sister ra basad, mag brother brother sad, bag-o ni sekretary, dinhi lang ihatag kay diretso day na nga rin ako." Mo na naaman sa mga mapahimuslanon, mao ni sila yung mga kaliwat ni Herodes, kana bitang na sana nahigugma ka kwarta imbis nga manghatag. Ila na noong kawaton ang kwarta diha sa mga tao nga naningkamot intawon sa pagpaambit ngadto uban. So let us be prudent also sa pagpaambit, ha. Anang haron dili sa ta ma-scam, pero og na-scam gyud mo, congratulations, doble ang inyong na-donate sa simbahan kay ni donate mo sa mga buangon. Oh, na nakanindot. Doblihon sa naghatag sa Ginoo ang inyong grasya kay ni donate mo sa mga buangon. Pero careful lang kay mosamot niya kadaghan ang buangon. Atong tabangan nga di kay sila mudaghan pinaagi sa atong pag-amping. So kining akong gihisgutan, ato ning nasinati ang pag-inambitay, ang paghinatagay. Ngano man, sa ngalan sa Ginoo, sa ngalan sa simbahan nga mausab ang giatiman sa mahal nga Birhen Maria. Ug ang atong masinati niini mao gyud ang kalinaw, kalipay ug katagbawan sa atong kinabuhi. Manindog ta.